Hi mga kasay, for today's video kay tungod daghan akong labunon nga to palaban ko anig suba no mga tumiog suba ron. So ako lagi pa hatod nila ang kuan akong labunon. So daghan gyud ang color kay sa gunson gani nga wala gyud naka laba kay usahay lang mabisi man ko sa garden mana dili man nga wala trabaho pero akong gikuan lagi nga makalaba ko kay bakasyon naman. So nakoy bilin kay Nigel. So uban ako si Jacob ug sila love. So nauna na sila. Excited na po na sila kay manguha lagi ko ng isda o uwang. So mga na diri sa bukid no sa suba na kay makuha basta magugi lang. Pagkahuman na ni nindot kayo ang diri sa gianan. So mo ni ang ingkalihan, no padulo duol na mi diri sa suba. So naka bulol-bulol naman chukaan ni oy. So di gid pud lim sa kay na magpaspas kag istorya ba tapos ang imong dila gani nga pandol na. So bana kayo pud ang manok lagi lamot kayo bato. Bitaw, nagba naman sige og turaak diri ba. Joke lang ito ha. So nakabot dahil namin sa suba pagkahuman ani. Diri ami mo pesto, pero ang ako dahil labunon ta dito sa bus nagibutang. So diri ami misugod. Magani kay sayo pa po dili pud may mainitan sa labas. So siguro mainitan lamang ni diri og mga alas 10 or alas 11. So presko jud kayo ang tubig diri sa suba. Isda? Isda to? Takoy! Naman. Hindi, diri. Nakita ko diri. Nandiri ma. Diri bangka? Laro. Turo. Ano diri bigas? Oh. Dali. Ba mo diri? Sige. Yan dali. Dali. Wala na sin ko sit lang. Ay mo kanas kamot mo. Okay. 2 points. 2 points na. 2 points. Pang 2 points. Sige na lang. Ako nang bato. Samtang na ginanata. Di na po ni oy. Gani ang bato. Bato ka nun. Pisto ba daan? Ito. Awang. Diri. Dali, try dia. Try dia kan. Diri. Asal na dia? Hindi ako kita. Dia na. Ay na pangukay gyud sayang man ang bato imo pangabrihan hinuon. Di ka ba isa pa. Isang kamot doon ko an. Layo ra ka lab. Isda. Dili. Ugay, ko ang sung kamot ni. Hindi mo dia diri. Ah, kada ko ah. Isa pa na. Isda. Isa mo. Wait lang. Mari. Pakita dulu. Pakita dari kamera. Sige. Aman. Ano to ko? 3 points. 4. Uwang mak. Ito na ito dito. Na, Ako mo gud ako. Dalam pa ba sa mga lusot? ibalik na yun. Ganda yun dahil. Meron pa ito. Na. Ang kutong kamot. Dali. Meron. Ay, pa. Ulay, lusok yung kusok kami. Sige. Layo ka lang. Dira lagi.
So gutom na kaayo mga gani kinaabtan pa min wa may kuyapan. Grabe pod no. Ma kuyapan jud nga oras sa gani ang na dili kay wala pa ka hatod og paniud to. Pagkaman ani wala mi tingog-tingog mga una kay gigutom naming duha gani. Kaulion naman gani ning usa pagkaman gi kuan nga mohatod ya kuya. So sudan na mo di itlog pagkaman na ay bulinaw man apo unos gani ang puti sa nakapamalbal ning akong anak. Siyempre nakautang na po ng nagsudat. So mo kinaway sa bukid no simple na kaayo utang is life man pero santang buhi ng kabayan naman. Bitaw. Ay bitaw eh. So thank you for watching mga kaasay. Nakahuman na gyud mi diri So ugan na ni siya. So sulod mo sa ako. Bye. Hi mga kaasay, for this video kay naamay natuba sila ni mga saging dito ni Roderick dito sa ubos. Syempre ilan lang po dito ba kay napo sila dito ba ngadto sa ilang tanom ni Papa. Kay guwang naman sa kusakto na gud ni amo lang ni kuanan nga ahon ni tunuan. Butakan lang gud ni ako kasukal. Kung tawagan ni sa Bicol pinakro nga saging. Pinakro may tawagan na. So nakatigol lang po ko ani og luto dito sa Bicol no kay syempre nakapuyo pod mi og Bicol dito ako nakita kung saon pagluto ani. So imo lang gud ni siya nanaon tas imong tunga-tungaon pagkahuman ani og kuan magkuan ka og lube kay syempre ato tunuan human butang natog asukal so man ay style sa Bicol pero ang ahol lamang kuan ani nga amo lang sa ni paniutok lang sa ako nagkuan nga magdungag mig kanon ba kay may no pod makatipid-tipid pod gamay no kay di mabuta maun sa pag marang di pa na ito para video diet pod gamay kay wala ba ta kaniwang karon syempre bahaw is life mangud ko sa mao ni inanion lang siya pag ano imo siya ibabad sa kuan para ang tagok gani niya dili gani mo pilit ba pagkahuman nimo og babad diha sa saging na imo na siya inanion para mas dali na siya mas mahumok pagkahuman inigluto nimo dili pwede dugay kaayo pagkahuman guwang-guwang naman sakto ra gud siya sa kaguwangon no kay nani man style pero mas lami gani ani sad og medyo kanang guwang or balbaangan pero ako kay di naman ko kuan lagi kay tungod lagi ning nagkabata man ta nawala nang tagipon so mao ni nagwala og tuno kani nga tunog duha ka bukang gikuan ani kay gagmay man siya nga lubi so naglisod pa gyud mi ani no sinani nangabuak na lang ginang akong kuan no tagtaon na siya nabuak kay na ang mga bata yu sa hay pag maglihok na pog dabang kuan labog-labog mao ni ang gikuan dagan-dagano lang ni nako og sa mga pinakauna kay para inigbutang nimo dili siya mahubsan gani ug ang ikaduha mas dagan-daganon sad naho kay para tagtaod po ug makahumok pod siya gyud dili lang kay damurag mahilaw-hilaw gani human ani late lang nako ibutang ang asukal ani kay para maluto siya usa nato mabutangan ang asukal man butangan sa gamay nga asin so mo ana na ni happy na gud dali ra gud ni siya lutoon hinuon so lami na gud ni siya unta okay po ning pagluto nako ani siyempre sundog-sundog raman ta ani pagkaman ang mga gibutang na nako ang pinaka ikaduhan ni siya ang una ang espiso niya akong gitago so butangan asin so thank you for watching mga kaasay God bless everyone bye. Hi mga kaasay kay nag-uwan man ron muna himbati na gud mi og gutom so ano ka na yung mag-uwan man ron gutomon may gagalayon so kinahanglan na lamang gud lami siya sa mga sinasabaw unta no. So, namighatag si mga pan, mao na layo akong butangan og palaman. So, mag-andam ta og kuan. Ilauna pa man. So, makaon daw siya. So, salin pa ni. Banha man mo. So, naghatag diri ang pan si mama. So, ato butangan og mayonnaise. So sakto lang kay ang pan wala siya palaman. So kani di ayo. Sige gamit na nako kay dumurag basin bagma. So damay nahabili nato. So
sa aton kan kung kasi maswertehan ani isipte lang ni naho. Kung si tago ba butang pa natog mayonnaise. Wait lang be. Si Nigel ang pangayo naman. So to itago. Kisa kay makuhaan ni no. Swerte. Yummy. So na upat raman eh na joy di makakaon. Bunot-bunoton. Ni. Kasi makukuha sa naay. Thank you for watching. Bye.